we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanin. Atong padayong iampo ang kalinaw ug kahusay sa tibuok kalibutan ug dinhi lagi binagyo dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo pasalamatan ang Ginoo sa atong tanan nga mga benefactors and donors, labi na ang nagsigig palit aning atong mga slots karon para sa atong pista o sa atong mga projects dinhi nga bubuan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, naghatag ikaw og ganti ngadto sa mga nagmatarong ug ngadto sa mga nagpakasala, pasaylo tungod sa ilang pagpenitensya. Kaluy-i ang nangamuyo kanimo aron kami nga miangkon sa among pagkamakasasala, makadawat sa pasaylo sa among mga kalapasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Mao kini ang gingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Sa panahon nga nahimut-an gitubag ko ikaw, gitabangan ko ikaw sa dihang nagpakitabang ka, bantayan o panalipdan ko ikaw. Pinaagi kanimo maghimo ako kasabutan uban sa tanang katawhan. Ipahimutang ko ikaw didto sa imong yuta nga karon nagmingaw na. Moingon ako sa mga binilanggo, gula kamo, ug niadtong anaa sa kangitngit, gawas ngadto sa kahayag. Manibsib sila daplin sa kadalanan, ug mahimo nga ilang sibsibanan, ang hawan nga kabungturan, dili na sila gutumon ni uhawon, ni ang hangin o kainit sa adlaw, musakit pa kanila, kay tultulan man sila ngadto sa mga tuburan sa tubig sa nagmahal kanila. Maghimo akog agianan latas sa kabukiran, ug mag-andam akog dalan alang sa akong katawhan. May mga but gikan sa halayo, ang uban gikan sa amihanan ug kasadpan, ug ang uban gikan sa aswan sa habagatan. Pag-awit sa kalipay o kalangitan, ug pagmaya o yuta, pag-awit o kabukiran, kay gilipay sa Ginoo ang iyang katawhan, ug maluoy siya sa mga nag-antos.
Apan ang siyon miingon, gibiyaan na ako sa Ginoo, nalimot na siya kanako. Apan nag-ingon ang Ginoo, makalimot ba ang usa ka inahan sa iyang anak nga masuso? O dili ba niya mahalon ang iyang anak? Bisan gani sila malimot, apan dili gayud ako malimot kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga napukan ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa among pagtuo, ug gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo,
Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, ug ako usab nagbuhat. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya, sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa mitubag sa Hesus kanila, sultihan ko kamo, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon, nagbuhat lamang siya sa nakita niya nga gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak, kay ang amahan nahigugma sa anak ug nagpakita ngadto sa anak sa tanan nga iyang gibuhat, ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini, ug mahibulong kamong tanan. Kay ingon nga banhaon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhaon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhaon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom, aron ang tanan magpasidungog sa anak, ingon nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak, dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti ug motuo kaniya nga nagpadala kanako, may kinabuhing dayon. Siya dili silutan, kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Sultihan ko kamo, taliabot ang panahon ug kini miabot na nga ang mga patay makabati sa tingog sa anak sa Dios, ug mabuhi ang magpatalinghog niini. Ingon nga ang anak, ingon nga ang amahan mao ang tinubdan sa kinabuhi, gihimo usab niya ang iyang anak nga tinubdan sa kinabuhi, ug iyang gihatagan ang anak sa katungod sa pagsilot, kay siya mauman ang anak sa tao. Ayaw kamo kahibulong niini, kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog ang tanang mga patay nga anaa sa mga lubnganan, ug manggula sila sa ilang lubong. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw ug mabuhi, ug kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Wala ako'y mahimo sa akong kaugalingon, maghukom lamang ako sumala sa isulti sa Dios kanako. Busa ang akong hukom matarong, kay wala man ako magtinguha pagbuhat sa akong kabubuton, kundili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Porting daghanang nindot nga pagtulunan ang gipadayag karon sa atong pagbasa sa Salmo ug sa atong Ebanghelyo. Nya mukutlo tagpipila niini nga angay kayong hinumduman labi na karong panahona. Una, sa atong unang pagbasa, naghisgot ang Ginoo nga kun kamo kahimutan lang nako, ako mong bantayan, ako mong alimahan, ako mong panalipdan, ibutang pagyud mo sa nindot kaayo nga kahimtang. Basta kahimutan ta niya. Kumon man nato mga tao, kamong mga ginikanan, di ba? Kung mahimuot mo sa inyong anak, inyo gina siyang atimanon, inyo ginang panalipdan, di ba? Nya karon nahimuot mo anang inyong tupad. Inyo sana siyang atimanon ana.
Nahimuot mo aning atong simbahan. O imo sa nang atimanon. Di sa nani mo agi-agian. Palit yung kag slat daghan. O ana, kay mao man ay atong paagis pag-atiman sa atong simbahan ang paghatag og paambit, love offering. It's either iagi na nimo kolekta o iagi na nimo palit og slots. Di ba? Mao na siya ang basta mahimuot ang Ginoo. Nya niingon pag ang Ginoo, di gyud ta mo kalimtan. Bisan pagani ang inahan malimot sa iyang anak nga masuso, pero ako di gyud ko kalimot ninyo. Nindot ano? Kamo usahay, ako usahay, malimot man tas Ginoo. Labi na gyud atubango na tag kwarta, malimot tag Ginoo mahatutok tas kwarta, di na tak hinumdom sa Ginoo. Kabantay mo anak. Pananglitan, naaroy ni kawat sa imong kwarta. Hinumdom pa ka Ginoo. Kanabang pag-abot nimo sa inyo gilungkab nang imo ditong gibutangan sa imong kwarta. Nya wa na diha imong kwarta kahinumdom pa ka Ginoo. Paminaw ko di gyud. Kinsay nagkawat diri panuway nako, animal nako. Yawan nako. Suko dayon ka. Pero kanindot unta inigkawat sa imong kwarta maingon ka, Ginoo, nawa na diring akong kwarta. O ana unta. Maingon day Ginoo ay kabalaka kay naamang ko'y sogo nga nag-ingon kung dunay mukawat sa inyong butang ayaw na kinig bawia. Na di na ka interested kung kinsay nagkawat, di na ka magsigigyaw-yaw. Kaya nga naman, na may sogo sa Ginoo niya, nahigugma man kas Ginoo. Di imo di siyang ingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Awa na kahimut-an atas Ginoo ana. Anong iya mo kung gitutukan o tuan? Di, sakto ba kong analysis? Kay kinsa may kahimutan sa Ginoo ang nagtuman sa iyang mga sugo. Muna si Jesus diri sa atong ebanghelyo niingon gid siya, kung magtuman mo sa sugo sa amahan, magtuman sad mo sa akong sugo. Kung mahigugma mo sa amahan, mahigugma sad mo nako. Nya kadtong mahigugma nako, nahigugma usab sa amahan. Nya doon na rabay gisultis Kristo nga importante kayo. Ang amahan di ay dili maghukom nato. Ang paghukom nato kung gantihan bata o silutan, gihatag di na ngadto ni Kristo. Si Kristo maoy maghukom. Nga naman, matod pa niya, ako may nahimong anak sa tao. Di man to makahukom ang dili anak sa tao. Kaya nga naman, di man to makita ang maghukom ang anak sa tao, ang nahimong tao. So sa tulo ka persona sa Dios, tulo man ka persona, amahan, anak, o Espiritu Santo. Ang nahimong tao ani kinsa man? Ang Espiritu Santo naman, ang anak. Di sa to pa ang anak nakasinati sa kinabuhi sa tao. Nya doon naman siya gihimong standard. Kay niagi man siya dinhi. Kay bawo siya sa standard unsa itong puy-an. Nya ang atong puy-an nga kinabuhi kinahanglan masubay sa iyang standard. Di gani masubay, hukman ta niya wa man kanihaom sa akong standard didto ka siyawa. Ana, ingkong sa imong standard Lord, insa nalimot ka nga niagi man kus kalibutan. Nya ang akong kinabuhi dito sa kalibutan, mao man to ang kinabuhi nga angay ninyong sundon. Ana, bikaron kamo, nagsunod mo sa standard sa Ginoo, sa iyang dalan, nagsunod mo wa. Lingian na imong tupad, ing nagsunod ka sa daan sa Ginoo. Imong pangutan na. Nagsunod ka niya, muyango na siya. Sunod ko. Sa, congratulations, di jud kasilutan. Pero motipas ganita, adto tas pikasdahan mo agi, silutan nata. Unya ra ba na pagi importante kay gisulti si Kristo? Ang tanan di ang gilubong mamangon. Muna kamong nagsigig panabtan anang mga patay, basig mo kalit nagbangon ya luokon mo.
ang tanan gilubong mamangon. Pero dili na mo balik dinhi sa kinabuhi. Unsa may iyang giingon? Iyang giingon diri ay ayaw kamo kahibulong niini kay moabot ang panahon nga makadungog sa iyang tingog. Pasabot tingog niya ba? Ang tanan nga mga patay nga anaa sa mga lubnganan ug manggula sila sa ilang lubong. Nya dunay sumpay. Kadtong maayog binuhatan, mabanhaw, sa ato pa mobangon og mabuhi. Ang mabuhi pasabot ani musod sa langit. Pero kadtong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Mao nay maadtos impierno. Mao bitan na nga gitudlo ni sa atong simbahan nga dunay universal nga pagbangon katong end of time, naasay individual nga pagbangon. Iniglubong gyud nato adi bang gani paakabot siguro iniglubong, inigkamatay gid nato moatubang dayon tag hukom. Pasabot mobangon dayon ta nya moatubang dayon tag hukom. Kinsa may atong atubangon? Si Kristo. Basahan ninyo sa Revelation chapter 20. Book of Revelation chapter 20 na igibutang dito nga ang tanan kuno nga namatay moatubang sa lingkuranan, diin naglingkod ang maghuhukom. Kinsay maghuhukom? Si Kristo. Kay naa niya tanan ang paghukom. Unya ukbon kuno dayon ang basahon sa kinabuhi ug ang unang basahon sa kinabuhi kadtong atong mga binuhatan gisuwat dito kada adlaw. Chronological order, according to date, according to time, according to minute, and according to second. Kuyaw kayo no? Ang record dito ba? Naagi ng seconds. Maubitan na ang patay, kanang himatyon nga nagpinal-pinal na panagsa na lang mo ginhawa, ato ginang hilugan, kay pamasin ba? Katapusang segundo, makabawi diyan. Kay record mo na dito. Date, time, minutes, second. Mao na siya. Moto dito. Nya ko nang ato ganing binuhatan, maayo, matud pa sa Book of Revelation, masuwat ang atungan sa basahon sa libro sa kinabuhi. Mo na ningon diri, mabanhaw og mabuhi kung nasuwat sa libro sa kinabuhi. Pero wa gani masuwat dito sa libro sa kinabuhi, matud pa dito, iiksa ka ngadto sa linaw nga kalayo nga gitawag og ikaduhang kamatayon. Naabiyay ikaduhang kamatayon katong iiksa ka sa linaw nga kalayo. Hastang luuya ka no? Sigig misa ba? Sigig misa. Kini bang gamisa ron? Unya inig-inding ra di, iiksa ra di sa linaw nga kalayo. Luuya no? Nya sigig simba, sayo pa kay mo abot kay magrosaryo pa diri. Unya human iiksa ra di ay. Ang uban sigig simba, butang-butang pagbrunda diri kay buutan kuno kay ignaong, liktor-liktor pa diri, salmo-salmo. Unya dito iiksa ra di ay linaw nga kalayo. Nga naman kay wa kahimut-i sa Dios. Nya karon unsa may makapahimo natong maayong binuhatan kung nagbuhat ka para sa kaluwasan sa simbahan nga mao ang katawhan. Kung ang imo ganing gibuhat, ang akong gibuhat para sa kaluwasan sa simbahan, sa katawhan, kana nindot tag binuhatan kay maunay buhat ni Kristo. Pero ang ato ganing gibuhat para sa atong kaluwasan, para sa imong kaugalingon, akong kaugalingon, iiksa tangadto sa linaw nga kalayo. Matod pa ni Kristo sa usa sa iyang mga pagwali, sa tiyang ingon, ang magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang magpakamatay, alang kanako og sa ebanghelyo, makabaton niini. Nindota no? Muna dinhi sa simbahan, ako naningkamot yun ko nga daghan tag opportunity nga makatabang sa simbahan. Una ana, palit og slots. Makatabang man na palit nimo, tabang na kasimbahan. Awa na, nasuwat na kadidto sa tingan na to, libros kinabuhi. Nga nakapalit na mo.
Ako mong taga-ag report ha. Natong na-appeal ba mo ani? Ang atong halin sa SUS BF para sa atong pista niabot na og 4,331 slots. Sobra na tas katunga kay 8,000 slots may atong target. So naa nalay nahibilin nga 3,669. Palit mo ani di ba? Para sa atong pista ni San Vicente Ferrer. Di gyud mo pasagda ni San Vicente Ferrer oy. Moingon na ditong anghel papasa na kay nagyaw-yaw na pagulis ilay sa ayaw kay ni palit og slot. Isuwat na dito. Ingon di sa nya ning yaw-yaw man sagdi lang consider na bantay ha ingnon man siya sa anghel bantay ka sa anghel ko nam gani ko'y pako kay naning kamot ko ditong maluwas mga tao klaro kay na ni palit og slot para sa akong pista ana siya gayaw-yaw sa bana ay sagdi lang total nakasaha man pud ang bana consider na pero makigbuwag na nas bana hala ihuwag dito sa impierno ana so sagdi lang magyaw-yaw basta di lang makigbuwag ana di ba? Bawi-bawi ay. Mabawi gyud. Muna kamong mga nakigbuwag sa bana, daghanan ninyo palit. Naa patay dopes. Di ba? Yan nakigbuwag ba nakayaw-yaw ba kus bana, palit na lang sa kog dopes. Ana. Ang atong dopes karon naatay halin nga 747 slots na. Di ba? Pakpak yapon. Daghan pa kay opportunities. Ang SUS BF na pay 3,669 slots available, tag 500. Ang ato sang DOPS na asay available pang 53,253. Akong gi-summarize ang atong tanan nga in and out, appeal sa atong project, negative na taog 7.5 million sa ato din himtanang gasto. Dako-dako no atong negative sa ato padunay mga tao nga nag-provide niini nya ato pa na silang ulianan sa ilang gasto 7.5 dulduol gyud sa 8 so kung mo palit mo og dopes nga balig 8,000 ka slots ato na nang mauli ngadto nila siguro jud ko kanisang ni provide kay para lang jud mo kusog ning ato dinhing trabaho di maputol makabayan po tas mga yuta nga gi-offer kay para mas kaayuhan sa atong simbahan sa atong parokya nga mudako-dako atong area siguro gyud ko ani sang ning provide di na sa gid ni papason sa libro sa kinabuhi kani sila no siguro jud ko kay ngano man kanindot sa ilang nahatag dinhi simbahan nya ato sa ni silang ulian pasabot mamalit sa tagdaghang slots kitang mga ginagmay-gagmay ray maabot aron sad makaambit sad ta sa pagkasuwat nila dito karon pizza 4 na asad tay kuan na atay kapilinya ato nang i-consecrate purtis ang daghana nato nga nakaapil diha asuwat sa ta dito pero kon di ta magmatngon bisag nasuwat ta ang Ginoo kamao bayang mopapas muna sama sad sa Ginoo nga di gyud malimot sa pag-atima nato kita sad unta di gyud malimot sa pagsunod niya muna dinhi sa ato sang pista kay magsugod naman ta ugma sa atong nobinaryo naa natay mga gipanghan-ay para malangit mo na natay mga pilgrims napagitay pilgrims nga territorial napagi online sa atong online nga mga pilgrims pasabot ani gihan-ay lang ni nato na ay international na asay national national nya human dayon territorial pareha pananglitan ugma gikan sa alas 6 sa buntag alas 12:15 sa hapon udto og alas 6 sa gabi maoy atong mga novena masses na minor ning duha ang main novena mass mao ang 6 PM ang atong celebrante ugma kaning tanan nga 6 PM nato nga novena dinhi atong giimbitar mga pari dili mo kakita namo igo rami mo kon celebrate Father Arnel pero sa minor murag kami sang duha sa Father Arnel magpuli-puli nya do na tay mga
gitawag og mga pilgrims. Ugma ang atong pilgrims pananglitan ha, pananglitan lang ni. Ugma na atay pilgrims nga gikan sa ako lang ko anon kaning main nga nobina. International pilgrims atong gi-dedicate para sa atong mga online parishioners nga nagpuyo sa Germany, France, Italy, United Kingdom, Poland, and Netherlands. Kuyaw kayo. Nganong ato man yung pang-mention, kay naatay mga nadawat nga mga slots, nga namalit og slots online, nga nagikan aning mga nasura. No, kamong naadiha dapita, aning dapita, ugma, Pizza 1, Pizza 31, unang adlaw sa atong nobinaryo, hala, view mo sa atong live streaming, tanawa lang niya sa ato karong i-flash, karong inikanta nato sa offertory, i-flash nato ning mga link o ang ato sang mga pilgrims. Unya sa national, base ni sa atong nadawat nga mga kuan ha, mga address, sa nadawat lang. Sa national, ato sa ning gidedicate sa mga online parishioners nato nga naa nagpuyo sa Dagupan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Cagayan Valley. Sinang kaning ato mga online parishioners, nagikan ani mga lugar, di naman ni siya Cebu. Ana. Nya sa atong lokal dinhi sa Cebu, ato ning gidedicate sa Liluan, ato mga online parishioners gyapon ni. Liluan, Compostela, Danau, Carmen o Katmon. Gidivide sa nato sila hangtod 9 days. Mga sample lang ni siya. Ato ning i-flash unya sa atong matag karon og unya sa atong ikantas offertory ug sa final song. Nya monitor na lang mo, hain mo na bilong. Nya mo nang panahona nga i-focus nato ang pag-ampo. Nganong ato maning gibuhat aron mahimutang matarong didto sa mata sa Ginoo. Nya naapagid tay motorcade. Karon maka-apil pod ugma opening salvo atong motorcade kada alas 4 sa hapon. So ugma alas 4 sa hapon motorcade ta. Naapagid tay mga contest aron ma-ignite ang mga chapels na itulo ka contest na ay street decorations, na asay katong inig grand motorcade sa Pizza 8 sa Bispiras, na asad tay float kana mga inyo mga santos isakay ninyo sa multicab ato sa nahimoong contest unya diri sa inig barrio pista kay inig pista nato ighuman sa Pontifical Mass alas 10 maniudto tang tanan diri aning atong giabangang yuta maghimo ta dihag mga tents mga barangay ato sa nang contest-conteston chapel gihapon na chapels in barangay mukuyog sa dana ang mga barangay officials kay ato masang giimbitar ang atong kaning inahan dinhi sa atong munisipyo basin sang mojoy nato diha sila si Mayor Cristina ug ang iyang husband no atong congressman sad si Duke Frasco ato silang giimbitar kay haron mag-usa ta magkanba pista gyud nganong gibuhat man ni nato kay malipay ang Ginoo magtan-aw nga magkahiusa ta maayo sa nga buhat sumasuwat ang tanan ana sa libros kinabuhi kadtong di mo apil kadtong mga chapel nga di gyud mo decorate dito sa sa agianan sa kaning kuan sana motorcade luoy kay mo wa mo masuwat sa libro wa sad mo'y mapaabot kadto sang di mo apil sa motorcade ini grand motorcade ay gitapulan sad kapoy init kay tanan hasul-hasul ana we awa na di na sad mo masuwat kadto sang igbalyo pista gasto na sad pagkaon ang mga tao nga kana mga pista na dito kana sila pahikaya ng naa diyang mga naas ubos kadto sang di mo apil diri di na sad mo masuwat may lang makabawi mo palit mo daghang slot kay madadara na pero di gani sad mo palit kay otro sad mong tapulan kay palit samot na gyud meaning daghan kay opportunities gihatag ang Ginoo matag karon og unya aron ta masuwat sa libros kinabuhi di natuusikan labi na gyud ang paghigugmaay ang pagpinasayloay
ang pagdinawatay diha sa pamilya o sa atong mga kasilinganan. Kana opportunity. Unsay importante? Ikamatay nako, mubangon unta ko aron mosulod sa langit. Dili unta ko mubangon aron silutan didto sa kalayo nga way katapusan sa impyerno. Sige, nindog na ta katong mga nasuwat sa libro. Mga igsuon, sa atong pagduol sa altar sa Dios, ato karong dalhon ang atong mga pangamuyo sayod kita sa iyang pagkamahigugmaon ug pagkamaluluyon. Muingon kita, Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan magiya sa iyang mga ginasakupan ngadto sa dalan sa kaayo ug magdala kanila sa pag-ila sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang matag nasod maningkamot sa pagkabot sa kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makaangkon na sa gisaad kanila, nga mao ang kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom og langitnong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dias gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimuot kanimo. Diutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing ka dawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Diutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing ka asing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Tungod sa gahom niining sakripisyo Ginoo, kaluy pagpapas ang among mga daang kadautan ug bag-uha ang among kinabuhi, dad-a kami nganha sa kaluwasan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, patuman ang imong pagbuo dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, iluluwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manaw sa kanin. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, who's lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Magampo kita. Nakadawat na kami, Ginoo, sa mga langitnong gasa, imo kining gihatag kanamo alang sa among kaayuhan, busa ayaw itugot nga makapahamtang kini og hukom batok kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kinabuhing dayon. Apan mahitabo ra ni kung masuwat ta didto sa libro sa kinabuhi. Unsaon? Magbuhat tag maayo para sa simbahan. So salamat sa nagbuhat og maayo namalit sa atong slots. Unas tanan sa SUS BF Osbonaco ang atong halin niabot na og 4,331 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Manglingko dayo sa nya ato sang pasalamatan ang namalit sa atong DOPS. Ang halina nato as of yesterday 747 slots. Pakpakan sa nato gihapon ang namalit. Nya kadtong akong giingon nga negative taron sa atong expenses against sa nisulod in relation to sa atong project. So ang DOPS ato mo'y makapakunhod mo na atong swayan kuno og palit og DOPS. Atong himuong positiba karong tapos pista ni San Vicente Ferrer, Abril 9. Testingan nato nya kada adlaw mo report ko dinhi pila na lay atong negative. So pasabot unsay musod nato nga DOPS karon maunay makapakunhod sa kadtong negative nato nga 8,000 slots. Atong tan-awon kung mukunhod ba kutob sa kuan. Ato lang ning tabangan kay masuwat sa dito sa langit. So ang atong mga pilgrims, Osbonaco ugba ang atong novena masses sa atong first day sa novena masses sa atong novena alas 6 sa buntag, alas 12:15 ang novena nya ang main novena alas 6 sa hapon with Bishop Medifil Bilyones ang atong auxiliary bishop sa Sugbo mo atong celebrante. O niya na atay motorcade alas 4 sa hapon. So kadtong mukuyog ni anata dinhi mga alas 3 sa hapon o makasugod tag alas 4. Ang atong mga pilgrims zone 1
nga chapels, sa tabla chapels ni. Unya na sa mga pilgrims nato nga gipadadaan na sa dinato individual pilgrims, gipadadaan na nato sila og mga invitation. Sa atong online pilgrims, mao ni ang international kadtong naa sa Germany, France, Italy, United Kingdom, Poland, Netherlands. Sa atong national, ang atong mga online parishioners nga naa sa Dagupan, Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Batanes, Cagayan, Isabela, Quirino, Cagayan Valley. Nya local pilgrims nato dinhi nga online, Tagaliluan, kaning wa dinhi mabilong sa atong parokya, Compostela, Danao, Carmen o Katmon. Mo nay atong pahinungdan og mga adlaw. Nya ang sunod na sang adlaw dayto ato na lang nang i-announce unya. So salamat kaayo. Hinaut unta nga magmabungahon ang atong pagsaulog. Nya haron siguro gyud mo tan-awa lang sa atong Facebook page San Vicente Ferrer Parish Liluan. Naa diha ang tanang mga schedules. So ato sa ning i-flash from time to time dito sa atong YouTube nga kani-ganing online mass. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Tayo'y may katulad